Higala maayong hapon, ani ang tuang 3 o'clock news break ni Sibiyahang DXMU-FM alang ning adlaw nga Lunes, January 12, 2026. Nagsubmite na ang kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte og joint report nga gihimo sa ilahang mga medical experts sumala sa abogado sa kanhi Pangulo nga si Nicholas Kaufman ang maong lakang suporta sa ilahang pamahayag mahitungod sa tinuod nga kahimtang sa panglawas sa 80 anyos nga kanhi Pangulo og rason kung nganong kinahanglan na siyang buhian gikan sa pagkapriso sa International Criminal Court kun ICC facility sa 12 kapalid nga report nga ilahang gisubmite sa ICC Pretrial Chamber 1 gikabutyag nga ang bagong medical evidence gitumong aron mutabang sa pretrial chamber pag-assess sa kahimtang sa panglawas sa kanhi Pangulo alang sa iyahang pag-atubang sa mga pagdungog. Gisulat usab sa joint report nga ang kanhi Pangulo adunay kakulang sa executive functioning, nakasinati og limitadong kapasidad sa plano, hinay sa pagdesisyon, kulang sa kusog nga pisikal o walay abilidad nga malikayan ang pagbantay. Tungod niini, wala siya'y kapasidad nga muhimo og hulga batok sa mga testigo ug dili usab siya makadaot sa integridad sa investigasyon.